K-Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagikaroon? Naganing sa kababay nga taga Malita, Davao Occidental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Joy. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Joy. Panguyap ting imo na ko, Jan. Kaklaro na naa. Nag-I love you nagkukunin mo. Ngayon sa man, uyab na ta. Dili ko Ato lang sa lain panguyap. Sa lain lang, ayaw lang nako. Nga, kay kamay akong gusto. Bahala ka. Basta dili ko musugot nimo. Joy, Sabado man ron. Tabangi ko sa mga trabahoon din hisabay, ha? Oo, ma. Ayo! Ayo! Kinsa ron? Wa man ko makaila ng tinguga, ma. Dali be, atong gawson. Unsay ato? May adlaw nang. May ngadlaw nang, Joy. Ngano ni aday ka, Jan? Imo din ning kaila, nak? Ako ning classmate, ma. Uy, nganong ni aman mo dong? Unsa maday tuyo ninyo? Kaning, si Jan lang ay tuyo ni Joy. Unsa may imong tuyo dong? Mamisita ang ko ni Joy nang. Insay mamisita, ha? Ikaw? Oo, mamisita ang ko. Mamisita kong Joy, nay. Manguyab ka ni Joy? O, nay. Uy, ginoo ko in town. Kabata pa ni mo dong, unya, manguyab ka sa akong anak nga utros ang way buot, ha? Pila may edad ni mo? 14 na ko, nay. Oh, iyaw mo ka na, kabata pa ni mo. Unya, mamisita ka sa akong anak nga 13 anyos po. Pauli, senyoro. Ayaw pag-uyab-uyab. Pagtarong og eskwela. O ikaw, Joy, ayaw ko padungga, ha? Nga mag-uyab-uyab ka. Kay panitan tanya ka. Pa. Hi, Joy. Oh, Jan. Mupauli na ka? Dungan lang ta. Ha? Dungan lang ta. Aron dili kayo laay maglakaw. Oh, sige. Oh, nganong nihunong man ka, Jan? May isulti ang ta ko nimo. Oh, Joy, sugtan na lang ko, bi. Jan. Basta kung di ko nimo sugton, di magkumuno sa pagsamok-samok nimo ba? Nya mo adto pag ko sa inyo, mamisita gyapon ko nimo. Sige. Ato dito, aron kasabaan kang papa. Bahala nagkasabaan ko, mo adto gyapon ko. Sula ni mo, Ginabasugtan ako. Sige na lang, Unsa man nimo na kong gisugot? O, Jan. Uyab na ta. Salamat, Joy. Recorded by X Thunder Gaming. Uyab na gyud mo atong dyan nga ni anhi sa ato, Joy. Dili mo, Ayaw na lang paglimod. Kaya na ako'y nakita ang mga love letter sa imong box. Kuan. Ako na lang siyang gisugot mo, Kaysa mukan manggug kaayo. Unya kay naguyab-uyab naman ka. Paningkamot lang yun, ha? Nga mahuman kasi mong pag-eskwela. O, ma. Joy, magkalagyo na gyud tayo ni. Nga naman. Mubalhin naman may puyo. Dili na dita magkita ini. Makita lang gyapon eh. Kay kung may time, mo ani mo kunimo.
Sige, Jan. Amping ha. Ikaw sab, ambing ha. Gamay na lang ukuwang. Mo-graduate na ko sa senior high. Pero, wala kit may makita ni Jan. Kumusta naman ka siya? Day, Joy. Ni ara man day ka tinhi, uy. Mga unita na. Una lang, Day. Noon sa man ka. Gool man lagi kinang naong ni mo. Nagunahon na lang ko ni Jan, Day, good. Uy, speaking of John, di ay ba? Naam ko'y nadunggan nga balita. Ha? Unsa mang balita, Day? Naa naman ko nilaing uyab si John, day. Unsa? Mga ko pa ni mo, no? Sugda na lang nagsigig sunod-sunod ni mo. O kalimti na si John. Basta naman akong giingan mo, Jay. Kyle. Pwede ka maluoy ako. Sugtan ako eh. Sige na lang, uy. Man, uyab ta? Oh, ako na kang gisugot. Aw, ala ba? Lamat ya. Asa naman ni Kyle, uy? Ingon siya, magdungan ko na may pauli. Day, Oh, nakikipaabot? Day, si Kyle. Ako pa ni mo pauli na lang ka. Ha? Nga naman? Ako to nakitaan ay. May babae nga ni angkas ang motor. Ha? Ha? Si Buwag. Wa ka makadungog? Magbuwag ta. Sabi kong sa ngayon kong buwagan. Mangutana pa ka? May nakakita ni mo, uy. Nga nakakailang babae nga giangkas ni mo sa mong motor. Maong magbuwag na lang ta, Kyle. Joy, Ug ayaw na pagsamok-samok na ko, ha? Kay mag-focus ako sa akong pag-eskwela. Dali aras panahon, uy. Walang hibaw, eh. College na ko. Mufocus na lang ko sa akong pag-eskwela. Aron makahuman ko. Ay, salamat. Nahuman ko sa akong assignment. Makatuog na kitawon ko. Uy, sa man ni-text na ako? Hi, ako si Miles. Pwede ko makig-friend nimo? Diin man isag number na ako? Gagaw na kong naghatag og number mo. Imo na sa amiga. Mao ba? Wa ba ko makasamok nimo? Wa ra, uy. Okay ra. Jay. Makita niya ta. Oh. I love you, Joy. Kuya Hawa sa di mo, uy. Bago pa lang ganito nagkita. Nag-I love you naman dayon ka na ako. Nakakita naman ko nimo. Asa man ka nakakita na ako? Sa Facebook. Ako kang gistalk good. Balag maingon kang preskor kay ko. Ang importante nga may baw kang nakagusto ko nimo, Joy. May paglaom ka ako? Pahala na lang ni uy. Ako na lang siya sugton. Joy? Oh, Miles. Ako na kang gisugot. Mo ba?
Miles, ayaw lang ning buhatan ako, bi. Dili pa ko andam. Ay, kadlok. Uyab ito to. Maptusan niya ko. Sus, dili ka mamagdos. Ako ay bahala ni mo. Kinuo ko. Nakuha gyud ni Miles ang akong pagpapay. Unsaon naman lang kung mamaptos ko. Sigurado gid ko nga paundangon ko nilang mamagpapas akong pag-eskwela. Miles, ngano ni amang kasamo? Kuan, Joy. Nahibaw na mistanan. Ha? Unsay nahibaw gud? Nisulti si Miles na mo nga may nahitabo na ninyo. Maong pangandam sa imong kaugalingon kay magpakasal mo ni Miles. Miles, nganong imo man ni kibuhat? Joy. Nahibaw ba agad ka nga nag-eskwela pa ko? Joy, sorry. Love lang kay ka. Maong di ko gusto nga maadto ka sa lain. Pero ay kabala ka. Bisag minyo nga ta. Ako gipon kang paiskwelahon. Ang importante nga, di ka na mawa na ko. Miles, I can't remember when you. I swear we've been through everything. wa ko'y nahimo atong tungura. Gawa sa pagtuman sa gusto sa akong mga ginikanan. Bisan og minyo namin ni Miles, di padayon gihapon ko sa akong pag-eskwela. Og kaluoy sa Ginoo, nahuman gyud ko sa akong kurso. Sa pagkakaron, may usa na mi ka anak ni Miles. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Joy nga taga Malita, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nag-ulan through the years. Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.